Good morning mga ka-listeners. Karon guys, di ako karon sa Jeddah, Saudi Arabia. Karon guys, atong ipadayon karon ang laing sumpay ning atong sugilanon, mga mata alang kanako. Salamat guys sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Mao ni guys, karon nagatang ko og sakyanan padung duty guys. Mga ka-listeners, so man among ipoy andre sa Jeddah, Saudi Arabia. Og salamat kayo guys sa inyong pagkanunayong pagpaminaw ning maong sugilanon, mga mata alang kanako. Inutil ako. Kinahanglan magbuwag na talara. Sweetheart, ayaw ko king na ini. Love ta ka. Mamatay ra ka ng imong love nako kay butan ako. Unsa makamatanga sa pagka-nurse? Ngano mo kontra ka magid ako? Kay nurse ko nimo. Ug sayop na imong iuna-una. Kung doon na may nagugsa sa nahitabo nimo, kana mao ikaw. Tungod kay wa kay hinungdan nga pagka-driver. Ikaw ang sad-an sa tanan. Ikaw! Kung nagtuo ka nga ako ang sadan, sige, patya ko! Pintor ko. Usa kinahanglan mo pintal ko. Pero, dili ka makakita. Oo, buta ko. Pero may kamot o may utok pa ko. Mansama ni mas pagpintal. Ang imong mga mata, mao ang mamahimo kong mga mata. Mga mata, alang kanako. With me in the silence of darkness, I want to show you secrets of life. Matahom ang kalibutan sa mga makakita. Apan sama nga ginatugan ka sa langit kung hakpon sa kangitngit ang imong kinabuhi. Apan bisan unsa kadulom sa palibot, aduna gayoy kahayag nga nagpahipi. Ang kahayag sa paglaom. Mga mata, alang kanako. Tagsulat, Ginny Rica Vidal. Direktor, Alex Repulyo Lara. Music, Trifon Morales. Recording Editor, Ariel Mancao. Soundman, Aminidel Liara. Nakorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. Amyagi, nakurat sa Frek sa iyang nabati sa gisulti ni Angela nga silang duha si Lara ang iyang nakita nga naghawog og dili mga bitin. Apan way nahimo sa Frek sa pagpaghandlok ni Angela tungod kay isog kay kini nga nakiksulti niya. Pero wa na magunaw na si Angela nga mosumbong pa sa ilang agawon. Tuod man mitando na si Lara kang Leonardo nga moundang na siya sa pagtrabaho kung makasal na sila. Ug sa dihang mopauli na unta kini, iyang naagian si Angela o nagkatrokis na sab ang duha sa pinugnan ng mga tingog. O karon ani ang atong sugilanon, mga mata alang kanako. Have been to the heights of my senses, feeling the touch of your hand. Ngano naman sab ko, Ma'am Lara? Kung ko manghilabot ni Mugod? Unsa mo gyud kung buhaton aron mo layas ka dinhi sa bay? Unsa man? Gusto ka kwarta? Magpabayad ka? Ay nganong palayason manggid ko nimo dinhi, Ma'am. Tagay ko na kog rason. Di ko ganahan nimo nga maoy mi ate man ni Leonardo. Dili na igong rason aron imo kong palayason, Ma'am. Sultihi kog mas bugat pa ana. Basta, di ko ganahan nimo. Dili ka ganahan ako, no? Kay nahibaw ko sa imong sekreto. Dili ka? What?
Unsa na yung magipanulting panuwaya ka, ha? Unsa sekreto? Dili bitin ang akong nakita nga nagtinuhikay sa luyo, ma'am. Ikaw ug si Sir Frex ang akong nakita. Unsa? O kung gusto ka kubot, ma'am, nani mo. May mong magwala ka diha. Pero dili akong sa ang akong nakita. Kung dili, inyo. Tungod kay nagpadamo sa hunghong ni Satanas nga adto mo magbuhat sa inyong pagluob ni Sir Leo sa iyang mismong studio. Siga man imong mata. Wa kay kasulti, no? Gihadlok ba ko nimo? Wa ko manghadlok, Ma'am Lara. Naragid nimo ang tanan. Mahimong tak-umon ko ni akong baba hangtod sa hangtod basta kay ayaw lang kong hilabti sa akong trabaho. Panuway ka. Kamu ang panuway, ma'am. Kay wa mo'y kasing-kasing nga may bastos ug maayo sa pagkatao ni Sir Leo. Unya karon? Makigminyo ka niya? Nga naman na. Wa ka nilabot sa kong rasong animal ka. Tuoy. Ay na lang kong rason ni anak, Ma'am Lara, uy. Kay dili mahitabong mutuo ko nga mahal ni mo si Sir Leo. Kay ang tao nga tinuod nga magmahal, dili makahimo sa pagluib sa iyang di mahal, uban sa suod nga higala ini. Sige, ma'am, ha. Murag wa na ko'y ikasulti. At timanon ko pa ang imong pamanhonon. Ayaw una. May panugon ka? Or ipanghul ka? Unsa imong plano sa imong nakita? Huna-hunaan nga dili pa hitabong ang kuno na mo ni Frex ang imong nakita. Nahibaw ko. Nahibaw kay ko. Pero, ay nagyo din ninyog usba, ha? Nga anhi mo buhat sa bahay sa kong amo. Ay basig mo na nahikayo na nga masakpan mo sa inahan ni Sir Leo. Mga way konsensya. Panuway! Nakakita yun na siya na mo ni Frex. Salamat, Doc. Magpaabot na lang, miss, ay mong pagpauli diri sa Pilipinas, ha? O sige, bye. Ay, Dam. Hapit na mauli ang doktor ni Dodong Leo din, he? O, ating. Unog na lang siya kabuan dito sa gawas sa nasod ug mamauli na siya din ug ang iyang asawa. Ug si Leonardo Gidayon ang unahon niya pag-atiman. Okay. May puruhan pa kang makakita si Dong Leonardo, ma'am? Ay, ambot ang kaating. Pero mao ka na ang akong kiampo ug maayos sa Ginoo. Nga unta, ibalik niya ang pananaw sa akong anak. Knock-knock. Who's there? Angela? Dali, dali. Ayaw pagbinata diha. May isugo ka, sir? Aw, niaday imong vitamin, sir, oh. Imna ni. Kunya na. Abi ni mo? Misugot na si Lara nga mundang siyang trabaho kung makasal nami. Magpakasakit ka anang Lara, sir? Angela, unsa ko na imong pinangutan-an? Naunsa man ka? Kuan mong good, Sir Leo. Di lagi na makaatiman ni mo, kana si Ma'am Lara. Giingnan na tika nga mundang na siya sa iyang trabaho kung makasal nami. Pero, Angela, sa tuno si mo sinultihan, bisang gamay. Wagi kay gusto kang Lara para nako, no? ayaw lang ka po, sir, ha? Pero, dili mo bagay. Unsa? Ganugod nga dili may bagay. Angela, mibalik na sa normal ang dagan sa akong kinabuhi. Ang akong pananaw na lang ang kuwang. Tood, makamaw ka mo drive og auto? Kamao man. Kamao ka? So, doon na kay auto? Awa. Pero, pag trabaho na ko sa gawas, isip nurse, sir,
Nakatong ko sa pag-drive dito. Mao nga, naglukat ko og lisensya din sa Pilipinas. Maayo kung mao ka na. Makasuroy dita nga kita lang. So? Pero, Sir Leo... Gusto ko magpahangin sa dagat. Ha? Oh, sige. Ikaw good. Pakusgi pa ang pagpadagan. Sir Leo, maglikay tag-disgrasya, sir. Ganahan lang ko makabatyag sa kusog nga hangin sa unang panahon kung magsakay ko sa akong big bike. Ay na pakunahunaan ang unang panahon, Sir Leo. Ang importante nga Naunsa ka, Angela? Oh, ni aman ita sa dapit diin ka madisgrasya, sir? Ihunong ang sakinan. Ihunong. Sir Leo, mag-unsa man ta dinhi. Di mo ka makakita sa palibot. Gusto lang ko makabati sa traffic ini dapita, Angela. Unsay mo nakita sa palibot? Sa tunga sa karsada, may island. Diha mi malambas si Frex. Tungod sa babae nga kalit lang milabang. Siya gid ang nakaingon sa akong pagkabuta. Siya. Wala tayo mahimo sa nahitabo, sir. Dilit na mabalik ang tanan. Sige. Mamiya na ta ining dapita. Uy, kasama ning nanawag. Hello. Tita, please ko connect na Leo sa phone. Wara ba karon din ni si Leo, Lara? Nanglakaw sila si Angela. Unsa? Nang lakaw? Asa man ko na sila? Ug nganong lalakaw man sila nga buta man si Leo? Makamao man di ay nga mo drive og auto si Angela. Siya ang driver karon ni Leo. Tita, di mahimong dad-on yan ang iyang nurse si Leo. Kuya kung madisgrasya sila. Dili si Leo ang gida ni Angela, Lara. Si Angela ang gipugos og daan ni Leo. Niya na kita sa daplin sa dagat, Sir Leo. Unsay nakita mo sa palibot? Dagat. Kalubihan sa daplin. Mga cottage sa kilid. Nya, gamay ra ang tao, sir. Kanunay mi silaran dining dapita. Oo niya. Nganong dili man siya ang gidahan nimo karon dinhi? Tungod kay gusto ko nga magkasulti tag maayoan sila. Sir Leo? Wow! Kaisog gani mo. Sa mo kining tanan, Frex. Sa mo kini. Ang sa ba? Nakitanta ni Angela nga naghawk. Pasaon naman lang ni nato pagpanagang, ha? Relax. Dili may tabo nga musulti si Angela kang Leonardo siya nakita. Tungod kinaybaw siya nga dili niya to ang kuno. Pero nang lakaw silang duha. O wa ta makasiguro kung unsa ni gipanulti niya itong Angela kang Leonardo. Ah! Panuway ganing kinabuhi, ah! Panuway! Ituyo na ako nga makipanglakaw nimo, Angela. Kay doon ako isulti nimo. Nga dili mahimong madunggan sa uban sa bahay. Ha? Unsa man na, Sir Leo? Gusto na ako nga imong bantayan ang akong katapusang pinintal sa wapak madisgrasya. Ang The Crying Lady. Crying Lady? Mao man ang gipangita ni Sir Frex, Sir Leo.
Naibaw ko nga na-interes siya sa maong pinintal. Pero dili ni para baligya. Gidili ang pagbaligya ini. Para ako lang kini. Pero, unsa man ni nako papantay kung wa ko kahibaw kung hainan mo ibutang, sir? Tudloan ti ka kung asa ko ni ibutang. Pero sa dili pa. Kinahanglan mo saad ka nako nga dili nini mo tan-awon. Giputos ko ang maong canvas. Ug dili nini mo ablihan. Magkahimo ka ba? Ha? Oo. Nga nagutong manghilabot mo ko sa butang sa uban. Good. Dili ko gusto nga hilabtan kini ni Frex. Nga nung misugot man sad ka nga iyang kuhaon ang uban nimong mga pinintal. Dili ko perfecto. Labi na nga butan ako. Pag akong paglaom na lang karon nasa katapusang mga kutlo sa akong kinabuhi. Makatukod ko pamilya. Makabaton ko anak. Og si Miss Lara gyud ang gusto nimo nga mahimong inahan sa imong anak. Sir Leo? Oo, Angela. Rex. Shit. Anong di bagyod ko makatalipan ni mo? Ako ang hindi kailangan. Huwag di ka ng liyo. Mayroon ba di ka mag-iskot sa nga ni Leonardo kung magtununtan? Kaya mag-guilty ko. Guilty dia. Guilty. Dali. Ako ka na. Ako ang imong lawas. Daghan na may plano si Lara sa wa pa kumabuta. Dugay naman ang Miss Lara, sir. 5 ka tuig na. Si Sir Frex. Daan na mong higala, sir? Classmate niya sa una, sa high school. Nagkabuwag og eskwelahan. Nagkita nga dagko na. Pulos na pintol. Pero, giputol ang tanan akong pangandoy sa akong pagkaputa. Unya, nganong ikaw man ang nagrabihan, Sir Leo? Nganong raramang ganigwaytat sa si Sir Frex? Ha? Kamu magang duha, ang dungan na disgrasya. Pero nganong ikaw man ang nagrabihan? Unya, nabuta pa. Ambot. Wala ko mahinumdum sa kinatibuk ang naitabo. Ug di ako gusto mahinumdum pa. Tuod ay. Gusto na ko nga tahuran sa mo si Lara, Angela. Ha? Mahimo na nako siyang umabot ng asawa. Busa, tahura sab siya. Unsa man ka? Lipay ra ka na ko. Lipay man. Kana. Musmail ka. Maunay nakapasamot si mong kagwapa. Ayun pa yun. Pero dili mo ko talikayan nga mag-guilty ko ni Leo. The best friends mo. Lara, sa high school pa mi nga best friend. Pero nakabuog mi. Huwag sa nakita mi. Kasabot na mi kay parehas mahilig. Ang paintings. Mao pa. Lara, 6 years ago, nagkatagpo pagbalik ang mundaan. Mao nga niya. Pulos na mi pintor. Ug ako na ang muspatsar siya mga pinintan. Careful, ha? Dili ba nabugo si Leonardo? Labi na karon nga murag naulian na siya kamay siyang depression. Tungod na kay magpakasal ka niya. Ug nahibaw ko si mong giapas niya. Ug unsa man ko, no? Warta. Shut up. In love sab ko niya, no? Kung in love ka, dili ka may sabtan, Lara. Dili ka musugot nga.
magduog ta ka. Basta, in love ko niya. Ug sa iyang kwarta. Mm. Nahibaw ko nga dako na siya nasunod nga kwarta. Gikan siya amahan nga namatay. Nahibaw ka? Ako pa. Higala gud ni. Natural nga mahibaw jud ko siya mga sikreto. Anugon lang nga nabuta siya. Kay, murag ako ang makapabor. O gusto plano ni mo sa mga pinintan ni Leo? Simple kayo. Ipadayon ang art exhibit. Ubahin na ako siya sa halin. Di ba? Simple na kayo. Pero, may mission ko para nimo. O gunsa ka na? Paninguha nga matutulan nimo ang gibutangan ni Leo siyang pinintan nga The Crying Lady. Doon na ta sa inyo, Sir Leo. Mula sa luyo sa bahay. Sa akong studio. Tudluan ko na ikaw sa gibutangan ko sa akong katapusang pinintal. Ang The Crying Lady. Okay. Mulakaw na ko. Mabalik ko sa ilang Leonardo. Okay, sige. Ug sultihan lang siya nga nabisi ko sa promotion sa mong art exhibit. Okay. Ug ayaw biya kalimutan. Kinahanglang matutulan nimo ang gibutangan ni Leo siyang katapusang pinintal. Ang The Crying Lady. Sige na, kanaog na, Sir Leo. Niyata mo parag sa tubangan sa pultahan sa imong studio. Mula kang kag mga 8 kalakang, pultahan na sa imong studio, sir. Pagunitan na lang ko sa ligi sa tubangan. O makatultol na ko sa tanong bahin sa studio. Yes, sir. Dali, gunit na ako. O ba'y tao sa palibot? Wa. Mga langgam ra sa kamanggahan ang nagtikaw-tikaw, sir. Sir Leo, gituyo ni mo? Gituyo gud mo pagpili kining dapita para himuon nimong studio? Nalain man gud ni sa dakong bahay? Oo. Ako ning gituyo. Aron ay makasamok na ako sa panahon nga mag-paint ko. Sir, narang haligi, sir. Sa ubos ining haligi, naay kaang. Sa ilawom sa kaang, na ang duplicate nga yawi sa pultahan sa akong studio. Kuha. Oo, sir. Ni ana, sir. Ni ana ang yawi. Ablihin na ang pultahan. Abli na ang pultahan, Sir Leo. Ay, diha lang ka. Diha lang ka. Mabangga na ka. Makalakot. Ay, lagot-lagot. Huwag kayo mahimo kung maglagot ka. Di na lang noong ka makafocus sa gusto nimong buhaton, anak, sir. Hangad sa ibabaw. Hangad sa kisame. Sa may akong pangitaon sa kisame, Sir Leo. Pag ihapitan sa pultahan og tulo ka palid. Ang ikaupat nga palid sa kisame. Maduso ka na og naadihang akong pinintal. 1, 2, 3, 4. Ikaupat na. Pagwag stall sa kilid. Kanang taas ng stall kakahoy. Kana ang tungtungi og itod ang palid sa kisame. Okay. Ilak ko na ang pultahan. Okay, sir. Okay na, sir. Nalak na ako ang pultahan. Sige. Katkatan ang kisame. Okay, sir. Ating, Ma'am? nauli na ba sila si Angela o Leonardo? Ay, murag na uli naman, ma'am. Naasloyo. Mao ba? Nganong nang lahos man sila sa luyo? Ay, nagsusi tingalis dong Leonardo siya ang studio. Abi ni mo, Ating. Swerte gud kaay ta ng Angela nga mao'y nahimong nurse ni Leonardo. Kay napakalma gud niya si Leonardo. Bitaw, ma'am, no? Lakaw. Dadi na lang sila snack sa studio, Ating. Okay. Yes, ma'am, Minerva.
Ana, naduso na akong ikaupat nga palid sa kisame, sir. Kapkapa dapit sa bintana. Ana, naduso na akong ikaupat nga palid sa kisame, sir. Kapkapa dapit sa bintana. Okay, sir. May nahikapan akong murag nipis ka kahoy, sir. Giputos og panapton. Mao ka nang ako pinintal. Kinalambantayan nimo nga dili matutulan sa uban. Ha? Dong Leonardo! Angela? Ay! Angela? Kadito sa abrihan ako silang ating, sir. Nang ating. Inday! Agay. Ngano nang dagway mo, oy, ngano ka, gapingit ka man. Nahagbong ko sa bangko. Nangating! Nagibahak na. Paghuwag tubig! Kaya na si Angela. Daman ko'y dangbog na nga tubig og juice, dong. Ha? Ay, okay na ko, sir. Okay na ko ng ating. Patay ang kisame, nagkangkap. Angela? Okay na ka? Okay raman, Sir Leo. Nawa man ang sakit sa akong sampot, sir. Kadit sa... Okay na ko, sir. Sa maning bata ang nahagbong man. Nangating, ngano niya ka? Ay, gisugo ko ni madam nga padadaan mog makaon din he, sir. Nahibawan na des mama nga niya nami. Oo, nganong din he man sad mo manglahos gud oy. Ug unsa may gikat-kat nimo dias ibabaw day Angela? Oh, uy. Kang aman lagi ng kisamido. Kuan kaning may nagdagandagan sa kisame ng ating murag ilaga. Mao nga giduklok ni Angela ang kisame. Yes, ng ating. Sakto na ng ating. Kan pa oy, magtawag kog pest control karon dong. Ayaw. Tempa, nasuko ka dong. Dili ko gusto nga dunay laing tao nga musul dinhi sa akong studio. Kasabot ka ng ating? Ah? Oo dong oy. Ikaw gud. Oh, sige na. Sa kanas taas. Anilaw na mi dinhi si Angela. Sige, Angela. Ikaw na bahala sa snacks ninyo, ha? Agoy, Kuya Wan man ko eh. Ating? Noon sa man ka? Ah. Magag nang nuspado gamay, ano man. Ay, mura manggug matarantar na kustingog anang Dong Leonardo Maminerva, oy. Nga naman. Naunsa man di ay mo sa ubos. Ay, pag adtugod ako, di may milagobo. Saan bang nahagbong mandays bangkos day Angela, oy. Kay nagsige man ko ng tusloks kisame, kay doon ako no'y nagdagandagan nga ilaga. Unya, ang usa ka palids kisame, natangtang man. Magpatawag unta kong pest control. Mura magnasukos Dong Leonardo na ako, ma'am, oy. Nga nung nasuko man siya. Ay, di man ko na siya gusto nga doon ay laing taong musod siyang estudyo, ma'am. Naunsa man sa kaating tao, eh. Nalimot ka nga dili man gyud na siya musugot nga dunay magsudsud siyang studio kung magpaint na siya. Ay, pero uwa man gud siya magpaint sa akong pag-abot kay buta na gud siya. Ating, baluarte ni Leonardo ka na iyang studio. Busa, magpalayo na lang kita diha. Ay, good, ma'am. Kanina raman na siyang galing ko diya sofa, eh. Unsa ka iyang gihuna-huna sa? Angela? Ngano, sir? Leo? Nena ko si mga tubangan, sir. Nakakita kag canvas nga blanco pa? Canvas. Kanang inyong pintalan? Oh, puti na. Kuan. Naa, sir. Gisandig sa kilid. Pagkuhag usa, og ibutang sa stand, kanang itom. Oo, kaila ko, ana, sir. Kay nakakita kong salida sa sining pintor pod ang bida. So, nakaila ko. Wait, sir. Nana ang canvas, sir. Ako nang gibutang sa stand, sir. Uy, may barog ka. Asa mo ka, sir? Magpaint. Unsa? Mamintal ka nga, di man ka makakita.
pintor ko. Busa kinalang mo pintal ko. Pero dili ka makakita. Oh, buta ko. Pero may kamot o may utok pa ko. Unya unsa man nimo sa pagpintal? Ang imong mga mata. Mao ang mamahimo kong mga mata. Unsa? Unsa pa imong gipaabot? Guyuran ako paingon sa kulingkuranan. Kay magsugod na tas pagpintal. Pero sa dili pa, ila kang pultahan. Way pasudlon bisan kinsa. Bisan ang imong inahan? Bisan ang akong inahan. Nga bang nanawag na masab ka, ha? Gusto talaga painumduman sa imong mission diya sa bahay ni Leo. Walagi ko malimot. Ang pinintal nga The Crying Lady ang tultolon ko. Sigurado ko. Nga naara dyan diya sa iyang studio. Okay. Musod ko siyang studio. Okay, sige. Bye. I love you. Gago. Noon sa ko. Muramsap ko makilig niya ni Frex. Pero kinanglang gamiton ko ang akong utok. Si Leonardo ang akong uyak. Pusa siya ang pakaslan ko. Ambiyang sulanan sa ako mga brush. Mga brush. Di ara, sir. Pagkuhag pintal nga puwa sa kabinet sawa. Okay. Nakita na nako. Naglinya ang gagmayng sadlanan sa pintal sa cabinet, sir. Ang acrylic paint ang pilia. Acrylic. Copy. Red. Copy. Pablihi ang tube og ihurot og ipasirit sa canvas. Okay. Mura kong nagbutang og icing sa cake. Ihurot yun. Mm-mm. Kinahanglan nga malukop ang tanang canvas sa linya sa imong gipasirit nga pintal. Naana, sir. Nahurot na. Pagkuhag rin, paugihapon ang buhata. Isunod ang blow. Ako na lang to silang hatdan o paniod to dito sa Loyo, ma'am, oy. Ayaw na. Nahibaw na si Angela sa iyang buhaton. Musta karato din ni si Angela aron pagkuhag pagkaon nila. Abiliba, sab na kong lahutay aning Angela, ma'am, oy. Part na sa iyang trabaho. Nga mo ilin-ilin sa gusto sa iyang alaga, ating. Hinoon. Magyunay nakasurte nato ron, ma'am, ang iyang pagtunga. Gidungog sa Ginoo nga ako mga pag-ampo, ating. Hello? Uy, si Lara. Oh, Lara, laos diri sa kusina. Hello, tita. Nabas yung kwarto si Leonardo? Nauli na ba sila? Tuwa sila sa Luyo, Lara, sa iyang studio. Oh, mga ba? Okay, andun ako sila, tita. Ayaw. Tita? Nanong di ka masugot na tuon ako sila? Balaod ni Leonardo nga kung naa siya sa iyang studio, dili gud siya magpadisturbo. Og nga naman. Mao na iyang balaod kung magpaint na siya, Lara. Pero tita, dili siya makapintal karon. Busa, okay lagi nga maadto ko. Okay? Lara. Okay na lagi, tita. Gahi sa biyog uning bayhana, ma'am, no? Nalibot din ako ang 5 ka kolor sa canvas. Red, green, blue, yellow, ug white. Ambi ang imong tuong kamot. Huwag ka makabati. Ambi ang imong tuong kamot. Okay. Nia ang tuo kong kamot.
Dili brush ang atong gamiton sa pagpaint karon, kundi ang imong tuong kamot ug ang akong wang kamot. Unsa? Mag-hand painting ta. Kabugnaw sa pintal sa kong pad. Masahon ta ang tanang kolor pinaagi sa duha nato ka mga kamot. Sama ini. Ano may katawa ka? Gilog sa pad ang pintal. Maghimo tag circle. Sama ini. Nakasisoy? Si Miss Lara. Ayaw siyang tagda. Padayon ta sa tong pagpintal. Nablihan ni puntahan. Sir. Lam! Oh. Nablihan ni puntahan. Nangisog na siya, Sir Leo. Ayaw siyang pamatay Ipadayon ta na tong pagpintal. Angela! Nablihan ni puntahan. Unsa ba? Murag-murag na suko na, Sir Leo eh. Masin og mag-away mo. Makasabot na siya sa akong style kung magpaint ko. Tubag ako ninyo! Layo! Angela! Nagusawan mo sa sasod! Ablihin ko doon ni puntahan! Kalain sa arang pamation, Sir. Uy, ako na napasigan Masuko ko nimo kung imo na buhaton. Unsa ba? Pero klaro kaayo. Nga di na mohunong sa pagsangpit nato si Miss Lara kung dili siya ablihan kay Leo. Magibuhat ta. Busa, ang laki na natong atubangon ug humlon. Unsa ba, Angela? Ablihan ni mo ni puntahan o dili? Ingnang dili. Dili! Leonardo! Ablihan ni ninyo puntahan! Unsa ba? Gusto mong ako din kong puntahan? Leonardo! Angela! Ablihan ninyo yung puntahan! Nakusama mo diha! Lara! Ayong ni mo ka si Leonardo ug Angela diha. Dili ni mahimot, tita. Silang duha lang ang nasasod sa kwarto. Unya nalak pa yun sila. Posible nga may gipaint si Leonardo. Kay ingon ana man yun na siya kung magpaint na siya, manglak. Dili magpadisturbo, bisan ako gani. Dili ko mo too, anak. Unsa? O ganong dili ka man mo too? Tungod kay buta karon si Leonardo. O imposibleng magpaint siya karon. Tuod sab, no? Leche! Leonardo! Angela! Ablay na yun ipuntahan! Lara, ato na lang sa taas, pabutas sila si Leonardo. No! Dili mahimot, tita. Kinahanglang mahibaw ko kung sige buhat sa duha sa sod. Angela! Unsa ba? Dili pa mahimong musod ka, Miss Lara. Kay nagpaint si Sir Leo. Uy, naunsa ng kamot ni mo, Angela? Nagkapintal man na. Nagpatabang si Sir Leo na ako sa iyang pagpaint, Mami Nerva. O nga nung ikaw man ang iyong kipatabang? Tawad niya. Oy, Miss Lara! Di lagi pa disturbo si Sir Leo! Love? Love, nagunsa man mo din si Angela, ha? Ganun lang lakpan mo. Usa na sa kumbalaod ko makasal na talara. Kung niagani ko sa studio o manglak, di gid mahimo nga musod ka. Nagkapinta lang imong kamot. Tinuod ko di ay nga nagpaint ka. Pero, nganong dili man ako ang gitawag ni mo aron ikauban sa pagpaint ni mo? Nga nagsadya naman ang kauban mo sa pagpaint karon. Tungod kay siyang available karon. Anya? Ni naman ko. Nasugdan na sa kamot namo ni Angela ang painting. Busa, adto na mi paabutas bahay Lara. Hello, Lara? Di na ko sa bahay ni Leonardo. Og naglakot ko. Uy, nga naman. Unsa may ikalagutan niyo? May balik sa pagpamintal si Leonardo. Pero ang mi-assister niya, mao si Angela. Ay ba? May gipaint si Leo? Wala ki. Hand painting. Abstract painting. Og nindot kayong tanawon. Kinahanglang makuha na to kanang maong painting, Lara. Unsa? Pero, Rex, tingalig masuko na si Leonardo.
Dili naman gani ko pwedeng musod siyang studio kung mag-paint siya. Oh, pangitagpagi nga malipat siya. Ang yawi sa studio ang kawata. Unsa? Dako tag makwarta siyang painting karon. Nabuta na siya, Lara. Unsa? Pero, tempa, yun sa masad niya pag-paint. Makatumungka siya sa canvas. Si Angela ang iyang ipa-assist niya, Frex. Si Angela? Ang iyang nurse? Oh, si Angela nga iyang nurse. O marag may kara arabasab ang panuway nga Angela. Pasag lang una diha. Kinahanglan maka-paint pag yun si Liyog, Angela. Tungod kay talag saon ka ng butang nga mag-paint pa. Pang collector's item na ang iyang pininta. Kay usas siya kabuta. Ha? Noon sa mo ko. Wala mo kong nangigin ni Angela. Nga na magitsab ka nga. Katumang babayhan na iyang ipa-assister niya. Lara? Nasuko ka pa, Kang Leo? May ubos lang ko niya, tita. Maski palabi pa niyang laing tao nga mo assist niya. Kay nako nga iyang pangasaw nun. Kalma lang. Basin wa sa magplano si Leonardo nga mapintal siyang balik. Basin kalit lang ning misantop siyang unahuna nga mag-hand painting. Ayaw kalimot, Lara, nga impressionist ug abstract artist si Leonardo. Oh, I'm sorry, tita. Pero di lang git kalikayan nga malain ko. Angay lang nga ako ang naakanunay sa tapat ni Leonardo, di ba? Pwede man tingali nga atimano ni mo siya. Aron si Angela ang pag-check na lang sa iyang tambal ang atimanon. Oh, husto. Sige, tita. Ako ingnan si Leonardo. Nga anhin na lang ko tipo niya samtang magpaabot mi sa among kasal. Okay na. Limpi na nga itong mga kamot, Sir Leo. Kumusta nga itong painting? Kuan, nindot siya. Colorful. O naay marka sa atong mga kamot. Unsay maayong inga niya? Ha? Kinahanglan gid ay butangan og ngan ang painting? Kinahanglan nga may ngan siya. Aron mailhan siya sa iyang pangan. Okay. Imo man ang kamot, kuan kanang Leonardo's hand na lang. Mas nindot kung Perspective of the Blind and the Hand of Angela. Ha? Apil ko? Imong kamot o akong kamot ang nagmugna niya ng mga painting, di ba? So apil ka. Unsay imong ikasulti? Thank you. Sa unsa? Sa paghatag og bili sa akong nahimo. Sorry. Sorry? Sa unsa? Kuan sa nga usahay makiglalis ko nimo pero imo ning gibuhat tungod sa akong kaayuhan, dili ba? Yes, sir. Leo, mas gusto ko nga sagpiton ko nimo sa akong pangan nga Leo. Ha? Ingna, Leo. Thank you, Leo. Good. May ipangutan ako nimo kusab. Unsa man na? Ugusbon ko. Kinahanglan nga honest ka sa imong tubag o sa imong opinion. Unsa man na? Angay bagyod nga magpakasal ko ni Lara. Unsa?
Higala dapiton ko kamo sa pagpamati sa laing sumpay nining atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Gisuat kani sa radyo ni Maria Gina Bidad ug ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music nining alagad niya sa kanginan Trefon Morales. Recording editor Ariel Mancao. Soundman Aldwin Nacorda. Dalit ka na to sa RNN Drama.